Magluto tag inunan nga tamban. Nagisaglan og pati, suka, asin, magic sarap, onion, garlic, Nag-aso-aso pa pepper, luto na. scallion. Okay, luto na ang tamban nga isda. Ug gamay nga tubig Inuuna. para dili siya kaayo maglasa. Sayahang baho ang sardine, ang tamban. Butangan na to og gamay nga idibol, gamay nga uwil. Mura po siya minantikaan nga isda. Mura ni siya og Or mura po siya sardines nga gisud sa kan. Mo jud si kaayo. Ang taste. Lami Mo sa ni among pamahaw ron. Dili balasa sa Tamban nga inununan. Pwede naman gini siya lasa nga lahi. Good for So, imong butangan og good kuwil. for 3. Wala na. Pamahaw Lasa niya ug gamay lang paniudto. tubig. Oh, dara ang gawas. Madala ra gid. Lami nga inununan. Dali-dali lang ni nga pagluto kay Plus na una isuka. pa may lain nga trabahoon unya. Duna sad koy adtuunon. Mut na kayo daog na. So, good morning ninyong tanan. Good morning. Nya na sabda. Pamahaw nga tamban nga inununan nga isda sang lamia. Next atong lutoon kani nga isda. Ito para sa iro nga gikagid. Usa ni siya nakatabang sa iro nga naay mga kagid-kagid. Moa ni. Nga mao na ato ni lutoon sama sa isda nga ununan. Ununan nato gamay. Pero wala kay si sabaw kay bahuon man ni siya og kuanan sa bawan ato pa unuga. Ugahon para sa mga iro ito nga isda. Doon na may kagid akong irugod mo na akong pakanunog isda nga ito. Sige, ato lang ni i-fry kay ingon akong pagmangkon lami daw ko ni og i-fry. Ang ito. Mana naglimpyo ha? Limpyuhan ko ni asin na ibutang daw. Ya. Mantikaan lang ni. No. Yan daw paglimpyo. Waan tanan ba wa mabaho. Wa gyud siyang baho. Wa gyud. Lagi tambok ba ya siya? Tambok nga pagkaito. Kani good din sa kuan. Iro nga naikagid. Pero nindot sa ni kuno daw ni kaunon. Karon ba ko katryan ni akong i-try og fry. Mahuman og fry, try nitog lami bagdi. Kay ingon akong pagmangkon lami daw kuno ni. Kay tambok kay ba? Tambok nga pagkaisda. Yang unod ani puro gid oh. Limpyuhan di tanan di paglimpyo. Sa wa pa nilimpyo baho kay ni, pero karon nga limpyuhan na limpyo na kayo as in limpyo. Ay tabog mantika sa gas. Okay, mantika man dali ra. Asin ni gisagol ha, asin. Try na to kuno lami bagdi. Buara ba pagkaito oh? Tambok lagi ko rin eh. Tambok kayo. Tayo na pagluto. Taong si tao eh. Kasi pagkaon si iro. Dapat makaon si tao. Taong si ka. Try natin. Kaya kay gago. Iwan yung lami. Kuno kayo ito. Tambok. Yang taste no kay lami. Lahira sa ubang isda. Ito dito bunod para maisa. Maisag sa luto. Lita. Piti-piti. Yan, magpaabot lang tang mag-dry na fry ang isda. Lami man yung ito di ay. Lami ang itong isda di ay. Sus, dala na ni panihapon da. Nanay ito niya na po'y sardines oh. Manaming pamahaw. Paniud to na sad ni.
Dala pa ni Udto. Pa may nabilin, daghan pa man niya. Pani Udto pa panihapon. Kani ito lami din siya, no? Lami di ay. Lami lami siya. Karon buka kaunan ni. Lami di nga ito. Sabi na kong tambalon sa kagid si Iro. Kadami rin sa ito nga isda. Ganahan ulit kong kaon. Kalau bagi bawa ni. Lami di ay. Basta limpiuhan lang siya, no? Mawa din baho. Lami Lami siya do. Libre na. Pamahaw pa ni Udto. Magkinamot lang ta. Kinamot-kamot ba? Kumot-kumot.